Hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma og pagpangga kanato aron mahatagan kita kaalam og impormasyon nga kaayuhan para sa ato ang panglawas, inubanan sa pagtuo o pagsalig sa ato ang labang makagagahom. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, doon man ay mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga mahatag para sa ato ang panlawas. O kini gilangkuban sa mga sangkap nga Garlic Plus, Makabuhay, Ashitaba, Neem, Guyabano, Turmeric, Moringa, Vitamin C, Sodium Ascorbate, Vitamins B1, B6 ug B12 ug ban pang mga sangkap nga herbal nga naa sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Bueno, dinita sa tuang hisgutan karon ang bahin sa patatas. Ang patatas usa na siya ka kumon nga tanom diha sa tuang mga gulayan o na din ha. O unsa ang sustansya o kemikal nga mamahimong makuha nato niini. So sa maong tanom nga patatas doon na kini solanin nga usa ka glycoalkaloid. Ang bungang ugat niini makuhaan nato og fiber, vitamins B ug C, potassium, iron o gamayng calcium. So, ang parte usab sa maong tanom nga patatas, mamahimong magamit ni siya sa paghatag og alibyo sa pipila ka mga balatian o kondisyon sa kalawasan. Ang iyang dahon mamahimong gamiton sa pagpanambal nga diin dukdukon kini o makuhaon ang iyang duga. Mamahimo usab kining pabukalan o ipainom nga murag kining tsa. Ang katong tubig niya mo ito ipainom sa dunay gibati. Ang iyang bungang ugat sa patatas mamahimo usab nga pabukalan og kaunon o di ba kaha imuhang nang imuhang imash o ipang hampol sa kalawasan nga dunay apektado sa maong kondisyon og sakit. Mga kondisyon o sakit nga pwedeng maalibyuhan sa patatas mao ang kanang maglisod ka sa pagbawas. O makatabang usab kini sa nagpasusong inahan, makaalibyo sa gout, alta presyon, hyperacidity, ubo, paso, ug pagpangatol, ug makaayo usab ang patatas para sa gibating migraine. Unsa ang migraine? Unsa ang alibyo nga pwede natong himuon alang niini? So, ato kinisayron sa atuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Nakay pasyente ma'am no mo isuon o sa gibati ato ma'am. Ang gibati ato niya do ikalihok yung mga lawas, ang ulo lang makalihok ang kamot dili wala na di nakadaw yung lawas bugab na kaayo mandi maasa yang tiil. Makabuhay Plus lang jud tuloy ang sa Ginoo. Samtod nakalakaw na di siya do. Primero ina niya pero hinga na diyan pamati mga lihok na pagkatudis makakaon na siya makagulit na sa sara. Makabuhay Plus lang jud kaloy ang sa Ginoo jud. Tingin pa yan na naman nakakita ni ani sa mumbalay na nagmotor na jud. Sige pangalan nimo ma'am? Darling po, Dagaturin. Parayon kamong naminaw dinhi sa to ang programa nga dalit ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang dietary supplement nga makahatag og kaayuhan sa to ang panlawas. Gila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever ug ban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa tuang panlawas. Sige, padayon ta dinhi sa atong paghisgutan. Ang atong tukion karon ang bahin sa migraine. Usa ka sakit kaayo nga kondisyon nga moapekto sa imong ulo. Ang tawag nga migraine nagikan kini sa Latin nga word nga hemicrania nga ang buoti pasabot katunga sa imuhang tiningkuan, imuhang skull, bungo. O mo na siya ang nagikan ang word nga migraine. Ang sagad masinati kung doon na kay kondisyon nga ingon niini mo ang grabing kasakit ug murang nagbagting ang kanang imuhang apektadong parte sa ulo. Dunay pipila ka mga sagad nga ginailang nga mga hinungdan o mga trigger niini. Apil na ang stress, kakapoy, o nagkuan ka, nagpulaw-pulaw ka, nagpakapoy kag taman. Bisa na ang pagpili sa pipila ka klase sa mga
imnonon o pagkaon. Ang mga taong nakasinati og migraine gawas sa sobrang pagpanakit sa ulo mapahimo usab nga makasinati og kining kasukahon. Yo, magkanang kuan, magluway-luway og lakip na ang kanang pinakamasilan sa kuan gyud sa kanang hayag murag magbagting ang imuhang ulo ana og ang mga saba kaayo makapasamot. So sa kasamtangan ginatambalan o ginaalibyohan ang migraine pinaagi sa mga painkiller o pag-rest. Okay? Sa mga grabing kaso usab nga maong kondisyon mamahimong manginahanglan kini og pag-opera pero ayon na paabuta din ha kay adunay alibyo nga mahatag ang patatas alang ni ana. Ang pagkaon sa patatas nga wala gipanitan abunda sa potassium. Ang kakulangon sa potassium usa sa mga hinungdan usab sa pagpanakit sa ulo ug pag-atake sa migraine. So ang patatas makapabalik sa balanse sa electrolytes ug makapaalibyo sa pagsuka-suka ug pagpanakit sa imuhang ulo. Knows na kung unsa kagamit ang patatas diha sa imuhang gibati nga migraine. So karon nasayod ka na kung unsaon pag-alibyo ni ana, no? Alright, gawas pa ni ana aron nga mas himbing ang atuang tulog kay usa ka na sa makahatag og alibyo usab ang saktong tulog. So dapat para himbing tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement duha ka kapsula kada adlaw buntag ug sa gabi para lami ang tulog ug pagmata ay abtik lagsik himsog pa layo sa sakit-sakit. Busa mag EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement na. Ug alang sa mga pangutana ug dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi lamang ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. So una ta magbulag-bulag, syempre usa na usab kabulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Kolosas kapitulo 1 bersikulo 5. Tungod sa paglaom nga gitigo maalang kaninyo didto sa langit nga mahitungod miini kamo nakadungog kaniadto diha sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita. Always remember, dili kompleto ang atuang adlaw kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa atuang kasing-kasing. Kini si Ate Ging moingon kaninyo, daghang salamat ug hangtod sa sunod atong panag-uban. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Sa diwa ng